La tabarnak. Sampun apa ba lolo? Sampun kayo ni mo apa? Di ako lo kaya nagdala ko sa sulat ba ni Inday Cordapia kay ito man sa Manila. Nagpadala siya sulat lo. Sige apo, palihog ko og tanaw apo og basa pod kay di ko katingo basa. Sige lo, ako ang ablihan ng sobre ni Inday Cordapia. Uy, di aman di ay ni litrato pong gipadala si Inday Cordapia di ay lo tabarnak. Sa una bitaw na po sa tulatan. Oy, ikanindot sa ko ang apo. Nagsandig man siya og auto. Ay, may nadek trabaho si Day Cordapia dito. Okay na, tiyaw mo na lo. Nga, nagsandig ko sa auto ko. Nakapusing ko. Biyato ko na nga pasahon ng sulat ni Day Cordapia, be. Ako basahon lo, ha? Sige po basa. Sige lo, ako ang pasahon. Ani, Lo, di ako lo. Nagpadala kong sulat ni mo, lo, kay mangayo ko og kwarta, lo. Tungod, lo, kay nisukay ko sa Manila, lo. Nga makita ni mo, lo, sa picture, lo. Nga nagsandig ko og kotse, lo. Kasultian ta ka, lo, kung wala pa ko makasandig kotse, lo. Matumbang ta ko, makuyapan ko kay gutom na kay lo mo. Pauli ko diyan, lo, pauli ko, lo. Nasamot.